hapon. Kata sa pakalogon. Assalamualaikum warahmatullahi Anar ka ano, nino kayo ni? Haba! Sa pangin ko ko laudara, sumamama sa lama, nakalilintad na kapipili niya ma. Adi. Kuskan na lang na dito, kuskan na lang na ba, iya mi mama sa ima, ka mabubuhay mo. Kau mapeta mata pa ya. Namado niyo po tutang kay sasa, di ka mana sukat amin niya, na di sukat amin ko, sa basta lang. Princess Precious. Ato mga abay wala. Pati ka na, namadala ka sa iyo. Ay, sak na raw ako. Kan dipikir matan. Dan yang manurata. Kata suatin yan. Ay, Papa Bilianan ano, lagi pingsan. Iya
Gabriela. Foto si Amina, Princess Mina. Iya, si Eleanor putih nung si Eleanor Aina.
Ambo-ambo nanti sampai pakai kawan. Sisir kamu udah jalan lagi. Adik. Nah,
Na. Wahingga al-kutari tiba. Nang tumatlo sa 4-5 na yun. Wa ikaw pasukan Napresan. Raya ipagay walang walusuan na mapalangay niya na ay dudugan hukong kuwan na suwa-suwa ko simbalan nagadala na mapuruan na inalan niya ang sumurang na nabiyal na diiwanan na iringan na suhaan na nakaparangayan niyan lang waliwagan sa paalam wapiyak ang gaya-gaya waniyaman duwalipan na paralo pusuan na namipangarap ako simbalan pag-isunod ako surga Dish.